for today, karon nga video guys, atong buhaton karong adlaw is muadto ta og Hunasan. Kaya ang Hunasan karon guys is mala na kay siya as in. So ang ako una is mag-vlog ko dito sa Hunasan kaya wala ko lang i-content sa akong video. So ubanon ta mo kung unsa nga mong lugar, kung unsay naa sa among Hunasan. So akong family uban ako dito sa Hunasan. Kami ang mag-uban dito. Dito mi Panihapon. So tara, ato na ta. Muna mo Hunasan guys. Try mo anha. Mangga na nga. Mangga. Never mangga. Muna mo lugar guys. Uyog nay! Pa! Papa! Dire may mana guys. Hunasan. Pasensya na jud sa akong camera guys kay Hi! Hunasan dito guys, so tara. Dito guys, tara. Tapit luyuan ng St. Nicholas. Uy! Namay ning guho, ana. Namay ning guho. Sige, hi! Hi! Ha? Pang? Tayo natin! Ay, naikuan o case! Hi, boss! Hi, boss! This is our place. Kaya na tayo sukat eh! Nanabuang ha! Sinbitsen! Na! Ha! Lang, makaw lang! Pangayon ito ni Mama Inday!
Balik na sad ko guys. Balik ko sa kong agay. Wala sibuyas ug luya. Abi man akong naana mo ganiha, abi gina ko na nay suka og kuan.
sa Hunasan. Ba? Asa tagi? Taat na guys! Taran! Yot! Hi cards! Hi sa cards! Hi! Vlog! So, hi kami guys. So, dire, shortcut ni dire, shortcut! Shortcutanan. Dire, kapang kay papor. Ang short po. Ang top ring. Diyak ka ga? Now. Wah, lalo man ani. Uy! Put! Yot! Stall! Lagi. Pero, video dito cards. Aga yung dagoy dito cards. ba ng kuan be? Pigi na sunong. Ay ay ay.
Napay suwaki oh. Tara oh. Oh, kana. Yan na. Suwaki na. Kuapang. Gamay mo na. Wah, banani uno dagko na kunod. Dagko lagi kunod sa gamay. Nata ka rin sa Hunasan. May mga sa among Hunasan guys. May mga Hunasan guys. Wala ka ayos. Diri mi Panihapon ka. With friends and family. Guys, may punuan. Nise! Nise! Aman. Ulun, sana. Ini nga na yung. Makaon, magud na. Lato, mana. Makaon, magud na. Lato. Ako sa plato lang kay mutabang kuari-kuari papa kuan lang. Oh, ni palit me. Tara mong ipang dala guys oh. Dili lagi ni Panihapon. Agoy. Hi Sai.
na iya. Ha? Luto ni. Healthy, tapat ba? Pagutang sa natin. Dari sibuk diri. Wala may. Wala na sa kulang ka mo kini. Te, Ate Ruth, sige na muday. Ay, esan, kuya. Te Jene, dili ka mo ka og ko Auntie Jene. Pagkuha ri ba? Kuan ba o singolan naning luto? Luto si Conter. Hidup kau nak. Jene, paling kamot. Wala may kalakot ko yung kalipay. Dako kuno te? Ay naman dayo. Sino lagi? Nipit-nipit yo. Pud ko ano pud? Kana iso. Kuana ba? Si Arjen, unsa na kaya? Wag sila mga pas no. Sorted. Asa kita bangun tanah deh ay.
kuan te, o kutsara te. Wala man ako ni kuan te, gamitan. Para sa suka ba? Hi guys! Good evening everyone! Wala na ko ka-outro ganiha guys. Wala na gyud ko ka-outro ganiha nga nanginhas mi kay kanang gabi na kaayo mi na human. Gabi na kaayo mi na human, so dili na maklaro, so useless ra gyapon og mag-video ko tapos dili gyapon maklaro, so kanang decide ko nga diri na lang ko sa balay mag-outro pagka humana. So that's all for today's video guys. Hope nga ka-enjoy rasan mo nga gatanaw sa akong vlog bisag maot kaayo. So hope nga giganahan na sad mo gatanaw sa akong video. So palihog na lang ko guys og like, share, comment, and subscribe. Especially jud guys, subscribe jud guys sa akong YouTube channel, please. Palihog ko subscribe guys, para ma-fulfill na ko akong gusto guys. Akong pangandoy guys, gusto jud nako nga moabot bisan 1k lang. 1k lang akong subscriber guys, mahitabang nyo guys. So please kog subscribe guys. Ako ang YouTube channel, it's Wingseat TV. So mo to guys, ug salamat sa inyong pagtan-aw sa akong vlog. So that's all for today's video guys. Hope you enjoy watching. Thank you, bye bye.